Itatak mo na! Yes, mga kasama, brand new year, brand new radio sa DXTC Arimen Davao. Ano po ito magkakasama sa papangita sa ito ang magasuki nga mga tigpaminaw nga naputol ng iyang papaminaw kaya wala lagi radyo pero lunod patay gid unta nga tigpaminaw. Niya sa akong kilid magkakasama si Nanay sa pangalan to Nay. Resurrection. Apelido. Paharilyo. Ilan edad na Nay Resurrection? Mag-itito na kurong Marso. Ngano naputol ang imong pagpaminaw DXTC? Ngano man? Kay wa na kay? Guba naman kong radyo. Guba na yung radyo ni Nanay Resurrection. Tungod kay naguba nay. Karon kay bagong tuig man, bag-o nga radio set among ihatag nimo para makapadayon ka na pagpaminaw sa DXTC. Nanay Resurrection, dawatang atong brand new set nga radio. Dawatan nay. Ayaw kay gusto nga natog patingog ha? Kita patingog na tog mo tunong bas DXTC. Kita? DXTC yun. Okay. O sa masulti ni Nanay Resurrection nga makapadayon ka paminaw sa mga programa, balita o drama sa DXTC. Salamat kay gitagaan ng pagkog radyo. Okay, salamat kayo. Kasama, brand new year, brand new radio. Para sa ato mga suking nga mga tigpaminaw, si Nanay Resurrection. Diri sa Barangay 4-A, ningadto sila sa Davao. Tatak Arimen, Radyo Mandudong, Rin Lubusbog. Sa radyo mo, Arimen!